Bring it back. Hey guys, so may bago. Halloween guys, Halloween. Ito ang ating costume guys. Ayan guys, may costume na tayo. May mascara na tayo guys. Ito ang hinahanap ng mascara. May shoes. Wow! May shoes. Let's go. Magtitinda tayo ng kape guys. Ganito ang ating costume guys. Meanwhile, Putang ina mo, ginagawa mo. Kape. Ano nga gusto mong kana? Parang mahalin diretso. Original coffee. Hindi. Isa ka mo guys. Yan sa diversi guys. Kanala isa lang. Sige, salamat. Hindi ako gamit ng aking kape. Sige na tayo. Aking costume. Kasi Halloween ngayon. Asal na dito. Kape na kape! Hoy! Boss, kape boss. Kasi 20 lang. Oh. Ah, sige. Shout out si Boss B-Boy. Uy, nagtakbo mo muna. Ay, palawaan tamo ron. Ay, kapatid. Ah, na-picture sila ni Brini guys. Sige, uy. Halloween mo garon. Yan ito nan. Oh, inayo. Hindi lang ako. Ha? Hindi mo bigya. Ang dami na bumili dito. Gwapo rin ba kayo tayo? Boss, kape boss. Kape niya mga igala. Mag-duty kape. Hapon kape. Pag-uli kape niya dyan na. Chande! Chande o. Nag-review sa motor. Hi, hi, bet. hi bet. Bigkit ako sa langit. Tapos sa langit. Dalilit! Oh! Kape. Detenta, napulo ang buhok. Kaya sa Darisel guys, nakuha og duha. Palit puro. Ay, nagpalit dahil po. Buko na muha pa. Ano naman eh. Porte lang, kaya di ta kontra. Atuwa mo na yung team dre. Salud. Mana rasanan? Maya ito ng original copy mo. Halloween man ron. Ay, konsumo na bunabot. Pagkata sa buntag, kape, chuti, kape, pakuli, kape. Paano masabi? Dapat ako na ito yung dagway guys para ma-surprise sila sa nang guys. Ay, salamat. Gitor-tudor yun ni Hadi. Ay, ang pisa na din niya. Halloween, Halloween na ron. Halloween na ron. Ang Halloween na ako rin. Gago. Bola na ako, Pi. Pedro. Baita kami, Pi. Ha? Baita kami. Hoy, mga bata! Kalma! Nanindar ako! Ay, ganun ganun. Inay, kubre, dami kayo.
Minsan! Tinta na nga, napulo ka po. Ay, gara ko ka na. Ay, kung pa pala, nakakita lang na. Libre. Ha? Kaya dali na to. Nabigyan ako. Ay, Spider-Man! Tinta, napulo ka po. Pro mo lang na. Doon muna. Wala sa mana. Pila ka disulit? Napulo, yung pack na 20 ho. Ang ganun, ganahan kayo yung mga housing mo ba? Kaya muntikan din ang ibil. Kaya yung babagi sana yun. Oh. Bye-bye. Madali kita ni muda. Meanwhile, Tanggal ako liston guys. Spider-Man! Eh, rayo dulu lah, rayo dulu lah. Oh, may barta? Costume yun ba, ha? Si Tinta, napulo ka po. Ring pack. Ada yang kape dari, nasa ni kape. Si Tinta lang. Pas kape si Tinta, napulo ka po. Si Tinta. Si Binti yan, napulo ka po. Tinta lang na, napulo ka po. Dapat kay Boss Junard. Ganun yung book ni. Kaya na siya, kaning hilisyon na natungkan, kape. Damat. Kape, nasa ni. Yo. Kalau balikan ni, kelihatan ni. Yo, magkakakit si Boy. Tinta lang. Gusto mo, umabot ang tinder. Tinder lifting. Tinta. Haluin na tayo yun, maninda. Oh, kalag-kalag meron. Ano ibig ko ya? Malagi. Nag-vlog ni Kunti, shoutout ka tibibing. Shoutout ako. Shoutout. Shoutout ka to. Ayan. Ano ba man? Ayun na lang. Guys, nag-vlog mo na yung gadungan. Tingnan mo yung vlog. Sideline na yun, pag watay Diyos eh. Vlog. Nag-vlog yun ka? Very good. Matinda, vlog ako. Salamat! Salamat kisalan! Sa pagkamulit. Mamali ko, magluto ka man sa amin. Yan na lang. Balik ko dati, mag-costume ko Batman. Tagay ko dito ha. Ay, oo. Hey guys, what's up? So, ito lang manong video guys. Maraming salamat sa pagtanaw, sa paghuman sa video guys. Shoutout sa tanan na malit guys. Maraming salamat sa tanan sa pagsalig sa kuwang paninda guys. Thank you guys tanan. God bless all. Naurot ang isa ka karton. Daghang salamat sa pagsuporta guys. Maraming salamat. See you next video guys. Thank you.